Gisugat sa Naval Forces Eastern Mindanao Command ang JS Ikazuchi sa Japan Maritime Self-Defense Force atol sa official port call sa SASA Port Davao City ning bag-uhay lamang. Kabahin kini sa gipalig-on pa nga maayong relasyon o pagsinabtanay sa Pilipinas ug Japan nga adunay lig-on nga interes sa maritime security. Kabahin sab kini sa refueling o replenishment sa supply aron mapangandaman ang sunod nila nga operational engagement sa rehiyon. Gani personal sab nga gi-welcome ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang mga opisyal ug crew sa JS Ikazuchi. Isip pag-welcome gito ni Commander Nobukazu Ryuzo si Mayor Duterte sa barko. Una nahitabo ang meeting sa mga opisyal sa syudad. Gipasabot sa mayor nga importante ang pagmintinar sa kalinaw sa rehiyon aron masustener ang economic growth and development. Matod sa mayor, ang relasyon sa Japan ug Davao City nahitabo sa dugay nga panahon nga adunay pagsinabtanay, paghigalaay ug nagkahiusa alang sa kalambuan. Kagahapon, Hunyo 1, 2026, migikan na sa Davao ang JS Ikazuchi alang sa laing misyon. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.